Atong tunan ang pulong sa Dios nga giuluhang pagpili alang sa karon ug pagpili alang sa kahangturan. Daghang mga tawo ang nabalakas samtang sila nagpuyo niining kalibutana. Unsaon ako pagkinabuhi aron maingon nga maayo ang akong pagpuyo. Mao kini ang hinungdan nganong ang uban nagnegosyo ug naningkamot pag-ayo aron makatigom og bahandi. Nagsulay sila sa lain-laing pamaagi. Nagkugi aron makakwarta. Ang uban nangita og pag-ila og dungog. Naghimo og plano og lakang aron makabot ang kabantog. Bisan daghan kitag makabot niining kalibutana. Ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, temporaryo. 70 ngadto sa 80 ka tuig lang. Mao kana ang konklusyon nga atong naabot. Apan ang Biblia nagtudlo kanato nga ang langit walay katapusan. Ang Dios nag-ingon nga kita adunay walay kinutuban nga panahon nga dili masukod sa sukdanan sa kalibutan. Busa, mangutana kita. Mabuhi ba kita alang sa karon o pilion ang mulungtad hangtod sa hangtod? Adunay mga 8 kabilyon nga mga tao sama sa balas sa baybayon. Ang matag usa nagkinabuhi sa ilang kaugalingong kinabuhi. Kining kinabuhia gihatag nga pareho sa matag tao sa tibuok kalibutan. Ang Dios naghatag sa tanan og 24 oras bisan unsa pa ang nasod o rehiyon. Adunay mga tao nagkinabuhi lamang sa ilang kinabuhi dinhi sa kalibutan nga temporaryo. Apan ang uban sama kanato nangandam alang sa walay katapusang gingharian sa langit. Si Solomon, usa ka katigulangan sa pagtuo. Nagkinabuhi sa labing maayong kahimtang nga gitinguha sa mga tao sa kalibutan. Usa siya kahari. Wala niya pugni ang bisan unsa nga gitinguha sa iyang mga mata. Ug nakuha niya ang tanan niyang gusto. Laki panggahom, bahandi, ug kabantog. Apan sa katapusan, miingon siya, kawang ug walay kapuslanan ang tanan. Samtang nagkinabuhi niining kalibutana, wala siya makaamgo ni atong higayuna. Apan sa paglabay sa panahon, iyang gihuna-una, nangutana siya. Ngano nga gibuhat ko man kadto? Ngano nga nagpakabana man ko pag-ayo sa kadto nga mga butang? Nawad-an og tulog, ug nadaot pa ang akong panglawas. Niining paagiha sa iyang paglantaw. Unsay iyang konklusyon? Miingon siya nga walay kapuslanan ang tanan. Gigukod niya ang mga butang nga walay bili, isip tumong ug direksyon sa iyang kinabuhi. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan. Miingon siya. Mao kini ang konklusyon nga makita sa Ecclesiastes nga gisulat ni Solomon. Tungod kay nabuhi siya alang sa karon. Napakya siya sa pagpangandam alang sa kahangturan. Sa dihang gibalikan niya ang iyang kinabuhi nga naninguha alang sa lumalabay nga kalipay. Iyang naamguhan. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan. Sa konklusyon, ang pagkinabuhi nga adunay pagtagad o kahadlok sa Dios o pagtuman sa iyang mga sugo, mao ang husto ug labing maayong paagi sa pagkinabuhi. Samtang atong makita kini, atong pamalandungan ang pangutana. Magkinabuhi ba kita alang sa karon o alang sa kahangturan? Nanghangyo ko,
nga ang panahon nga gihatag kanato sugod karon 되지 않는 kay dili nato'y kinabuhi sa kawang lamang. 부탁을 드리겠습니다. Atong tanawon ang Ecclesiastes chapter 1. 보도록 합시다. Ecclesiastes chapter 1 verse 1. Kini ang mga pulong sa Maalam, anak ni David, ug hari sa Jerusalem. Kawang ug walay kapuslanan ang tanan, miingon siya. Sa tibok mong kinabuhi magtrabaho ug maghago ka. Apan unsa may makuha mo niini? Ang usa ka kaliwatan motungha ug unya mahanaw, ug motungha na usab ang laing kaliwatan. Apan napabilin nga mao gihapon ang kalibutan. Magbalik-balik gihapon pagsidlak ug pagsalop ang adlaw. Muhuros ang hangin ngadto sa habagatan, ug unya ngadto sa amihanan. Maglibot-libot lamang kini ug unya mobalik sa iyang gigikanan. Ang tanang suba nagdagayday ngadto sa dagat. Apan wala gihapon kini mapuno. Mobalik ang tubig ngadto sa tinubdan sa mga suba, ug modagayday na usab kini ngadto sa dagat. Ang tanang butang makahatag og kalaay. Kalaay nga dili matukib sa mga pulong, dili matagbaw pagtan-aw ang atong mata, o matagbaw pagpamati ang atong dalunggan. Ang nahitabo kaniadto mahitabo gihapon, o ang nabuhat kaniadto buhaton gihapon. Wala gayoy bag-o dinhi sa kalibutan. Moingon sila, tan-awa, ani ay bagong butang. Apan dili kana bag-o. Diya na kana sa wala pagani kita matao. Walay nahinumdum sa nahitabo kaniadto. Og hikalimtan ang mahitabo karon og sa umaabot. Gikan didto iyang gipasabot sa detalyado. Gilisan niya ang mga butang nga kawang sama sa pagdakop sa hangin. Mga material nga tinguha, dungog, ug mga ambisyon. Sa katapusan, wala siya nakitang tinuod nga kaayuhan. Dili lang si Solomon ang nakaamgo niini. Si Alexander the Great, usa ka bantugang bayani, aduna usab dakong pangandoy. Nangandoy siya nga masakop ang tibuok kalibutan. Apan namatay siya nga bata pa sa edad nga 33. Nagbilin sa iyang kabubuton. Ipagawas ang akong kamot sa lungon aron makita sa mga tawo nga mubi ako nga walay dala. Ang pasabot niini, matagbata nga natawo gikumo nila ang ilang kamot. Natawo sila nga murag gustong mukupot sa tanan. Aron ang kunon ang kalibutan. Apan, kung mubiya na sila, mulakaw sila nga walay dala. Aron ipakita sa tanan, kining kamatuuran, nga mubiya kita ni ining kalibutana, nga walay dala. Nihangyo siya, ipagawas ang usa sa akong mga kamot sa akong lungon. Kini tinuod alang sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Naguna-una kita nga kini nga negosyo, magdala og dakong ganansya, ug kana nga trabaho, adunay mahinungdanong butang ang magikan niini. Apan, ang sistema sa kalibutan dili makahatag og bisan unsa nga walay katapusan. Tungod kay kining kalibutana, mao ang syudad nga dalangpanan. Ang kalibutan usa ka temporaryo nga lugar. Mao kana ang hinungdan nganong daghang mga pilosopo, mga maalamon ug bisan ang Biblia nag-ingon sa samang butang. Dili ba kini nag-ingon nga kita mga magpapanaw nga molabay lang? Apan, ang mga tao wala mahibalo niini ug naghuna-huna. Kining kalibutana, mao ang tanan. Unsay mahitabo kanila sa katapusan? Makaingon lang sila. Walay kapuslanan ang tanan. Walay mahibilin sa akua sa katapusan. Kini tungod kay wala sila nakasabot sa tinuod nga kinaiya niining kalibutana. Ang sistema sa kalibutan, wala gibuhat aron punon kita sa espirituhanong butang. Asa man ang dapit nga punon kining kahawang? Dili ba kini ang atong walay katapusang gingharian sa langit? Mao kini ang gingharian sa Dios. Mao kini ang hinungdan nganong gisultihan ni Jesus ang tanang tawo nga motuo sa Dios.
Mianhi siya sa kalibutan sa unod, o gilansang sa krus alang sa atong mga sala. Atong masabtan kini sa Biblia. Busa, ang pinakamaalamon nga mga tao karon mao kadtong nagtuo sa Dios ug nagbuhat sa Dios. Bisan tuod gitawag si Solomon nga hari sa kaalam, ang iyang kinabuhi natapos sa usa ka konklusyon. Gikan sa Ecclesiastes chapter 1 hangtod sa chapter 10 ug 11. Iyang gisulat nga ang atong kinabuhi na puno sa mga butang nga walay pulos, nga samara sa pagukod sa hangin. Padayon ta sa chapter 12. Ecclesiastes chapter 12 verse 7. Unya mo pauli sa abog ang atong lawas, ug ang atong espiritu mo pauli sa Dios nga mao'y naghatag niini kanato. Kung mamatay ang tao, ang iyang lawas mo balik sa abog, ug ang iyang espiritu, ang iyang kalag, kinahanglan mo balik sa Dios. Busa, ang atong kalag, mao ang esensya sa atong kinabuhi, dili ba? Ang kalag karon nagpuyo sa usa ka lawas. Apan, kung mamatay ang tao, ang espiritu ug ang lawas magbulag. Ang lawas mo balik sa abog, ug ang espiritu mo balik sa walay katapusang gingharian sa Dios. Unya, hukman, moadto ba ko sa langit o silutan sa impyerno hangtod sa kahangturan? Ang Biblia nagtudlo nga mao kini ang panahon kun diin ang atong destinasyon mahibaw-an. Kini ang konklusyon ni Solomon gikan sa Ecclesiastes. Atong tanawon ang verse 8. Unsa ang iyang giingon? Wala gayoy kapuslanan ang tanan, matod sa maalam. Ang tanan walay kapuslanan. Karon, sa pagbasa ni ini, pipila kaninyo mobati nga ang Biblia negatibo kaayo ug magduda. Apan dili kana mao. Ang kasulatan nagtudlo kanato sa pagpuyo nga matinud-anon dinhi sa kalibutan ug maghimo og pagpili nga makadawat sa panalangin sa Dios sa iyang gingharian. Atong tanawon ang konklusyon ni Solomon sa verse 13. Atong tanawon ang verse 13. Human niining tanan, usan na lang kabutang ang angay kong isuti. Tahura o kahadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo, alang kini sa tanang tao. Iyang gitapos nga ang labing maalamong pagkinabuhi sa kalibutan, mao ang pagbaton o kahadlok sa Dios, o pagtuman sa iyang mga sugo. Unsay mahitabo sa ubang mga butang sa katapusan, sama sa pagtinguha o kahibalo, kabantog, bahandi, o pagmahal. Si Haring Solomon miingon, apan nakatunan ko nga sama lamang ako sa nagdakop og hangin. Sa yano nga pagkasulti, walay nahibilin ug walay nakuha. Dili lang kini tinuod kang Solomon, apan usab sa dagko mga personalidad sa kalibutan nga nagsulti sa samang mga istorya. Kini ba tinuod lamang alang sa mga bantugang tao? Pareho ra kini sa ordinaryong mga tao. Bisan ang ordinaryong mga tao moingon, sa bata pa ako, talagsaon ako. Apan sa akong pagkatigulang, ang mga higala, silingan, ug ang tanan, mibiya, sila nangamatay. Wala ko nakabalo nga nabuhi ako ni ining kinabuhia. Kadaghanan sa mga tao, nag-ingon ni ini. Dili ba kini ang hinungdan nga gihatag sa Dios kanato ang Biblia? Aron pahinumduman kita sa labing maalamon nga paagi sa pagkinabuhi? Sa basahon sa Ecclesiastes chapter 12, si Solomon miingon, human niining tanan, usan na lang kabutang ang angay kong isulti, tahura o kahadluki ang Dios ug tumana ang iyang mga sugo. Siya miingon nga kini ang labing mataro nga paagi sa pagkinabuhi. Gisulayan niya ang tanan.
Usa siya kahari, ug daghan siyag asawa, ug mga puyo-puyo. Apan ang tanan walay kapuslanan. Si Solomon adunay dakong bahandi. Apan ang iyang dakong bahandi, kahibalo, ug dungog, walay kapuslanan. Sa dihang hapit na matapos ang iyang kinabuhi, iyang naamguhan nga ang tanan niyang nakuha, dili makaluwas kaniya. Mga igsoon, kinahanglan natong ibutang ang atong kinabuhi sa saktong direksyon. Dili nato ibaliwala ang mga pagtulunan sa Biblia karon. Kinahanglan kitang maningkamot sa pagbuhat sa buluhaton sa Dios. Kinahanglan kitang mag-ampo nga kinasingkasing ug magtuon sa pulong sa Dios nga makugihon. Kinahanglan natong ihalad ang atong tibuok kasing-kasing, hunahuna ug kusog aron pukawon ang kalibutan. Dad-on ang tanang tawo ngadto sa paghinulsol ug giyahan sila ngadto sa langit. Busa, gipakita sa Dios kanato ang buhat sa iyang gingharian diha sa 1 Peter. Atong basahon ang 1 Peter chapter 1 verse 7. 1 Peter chapter 1 verse 7. Ang tuyo niini mo ang pagsulay kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo, kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililon pa kaysa bulawan, sulayan gayud usab. Tungod niini, madawat ninyo ang mga pagdayig, himaya ug dungog sa adlaw nga ipadayag na sa Jesucristo. Gigugman ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya, ug nagtuo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya, hangtod karon. Busa na puno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong. Tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo. Unsa ang inyong nadawat? Nga mao ang inyong kaluwasan. Kung maluwas ang atong mga kalag, asa man kita moadto? Moadto kita sa gingharian sa langit. Makadawat kita og kapasayloan sa mga sala. Ug mosulod sa gingharian nga walay katapusan. Dili ba kita magpuyo uban sa Dios ug magtagamtam sa iyang mga panalangin sa kahangturan? Sa 1 Corinthians chapter 2, gihulagway sa propeta ang langit nga sama niini. Moadto kita sa 1 Corinthians chapter 2. 1 Corinthians chapter 2 verse 9. Hinuon, sumala sa giingon sa kasulatan, ang wala makita ug madungog, ug ang wala gayud palandunga sa tao. Mao ang giandam sa Dios ni adtong nahigugma kaniya. Ang 1 Corinthians chapter 2. Nagsulti ka nato nga ang langit nga giandam sa Dios alang ni adtong nahigugma kaniya. Labaw pa sa atong imahinasyon. Usa ka mahimayaong kalibutan nga wala pa makita sa mata, madungog sa dalunggan, ug mahuna-huna sa huna-huna labaw pa sa imahinasyon. Gipukaw kita sa Dios nga siya nag-andam ni ini nga kalibutan alang kanato. Mao kini ang kalibutan nga nakita ni Apostol Pablo sa ikatulong langit. Adunay mga kahupayan ug mga talan-awon nga dili masulti. May tungod ni ana ang kalibutan. Si propetang Daniel miingon niya ang mga balaan manag-iya ni anang kalibutan hangtod sa kahangturan. Sa 1 Corinthians chapter 2, si Apostol Pablo misulat niya, hatagan kita og kalibutan nga wala pa makita sa mata, madungog sa dalunggan ug mahuna-huna sa hunahuna. Mga igsuon, kung tinuod kitang nagtuon ni ini nga kalibutan, dili kita magpuyo sa ordinaryong kinabuhi. Kung hatagan ako ni ining matahom nga kalibutan, unsa may akong andamon? Kinahanglan natong andamon ang pinulungan. Dili ba angay natong tun-an ang tanan bahin ni ana dapita aron makapuyo didto og maayo? Angay usab natong hunahunaon. Unsa may akong mahimo aron mapahimot-an ang Dios nga nagmando ni anang kalibutana? Kung kita mituo sa walay katapusang langit, unsa may angay natong andamon alang niini?
Unsang klase sa kinabuhi ang angay natong ikinabuhi dinhi sa kalibutan. Dili kita angay mabuhi aron lang magpadayeg sa uban. Sugod karon. Unsaon nato pag kinabuhi alang sa kalibutan nga atong gipangandoy? Kinahanglan natong hanayon ang atong mga kaugalingon. Dili ba kini ang hinungdan nganong ang mga pagtulunan sa Dios gihan ay sulod sa bagong kasabutan? Gisaulog nato ang adlaw nga igpapahulay og 7 ka tinuig nga mga kasaulugan. Ug adunay mga pulong sa Dios nga nagtawag sa iyang katawhan sa pagbuhat sa maanindot ug maayong mga buhat sa Siyon. Aron ang atong maayong kinabuhi mahimong asin ug kahayag sa kalibutan. Kining tanan parte sa pagpangandam aron makasulod sa gingharian sa langit. Dili kini usa ka butang nga atong pilion nga buhaton o dili. Kini usa ka butang nga kinahanglan natong tanan buhaton nga matinud-anon. Nagtuo kita sa gingharian sa langit. Sama sa gisulat sa 1 Corinthians chapter 2. Nagtuo kita nga ang usa ka kalibutan nga wala pa makita sa mata, wala pa madungog sa dalunggan, wala pa mahuna-huna sa huna-huna, iyahatag ka nato. Nagtuo kita sa saad sa Dios. Unya, kinahanglan natong pamalandungan kung unsaon nato pagkinabuhi alang ni ana nga kalibutan. Unsa ang kinabuhi sa usa ka magpapanaw? Lahi ang kinabuhi sa usa ka lumulupyo sa kinabuhi sa usa ka magpapanaw. Ang mga lumulupyo mahimong moreklamo kung ang wallpaper sa ilang balay, hugaw o namansahan. Moreklamo sila og maningkamot nga ayuhon kini. Apan, unsa man ang mga magpapanaw? Dili kinahanglan mo reklamo ang mga magpapanaw. Mubiya ra sila pagkasunod buntag. Mao nga gitawag sa Dios ang atong kinabuhi dinhi sa kalibutan nga kinabuhi sa magpapanaw. Mao kinang atong kinabuhi. Dili ba nasulat nga ang atong kinabuhi usa ka magpapanaw? Usahay magpabiling kita sa usa ka balay nga adunay limpyo nga wallpaper o medyo hugaw. Dili kinahanglan mo reklamo ang usa ka magpapanaw kung medyo hugaw ang kwarto. Siya mobiya sa sunod buntag. Mao nga angay kita makontento o magpasalamat sa tanan nga gihatag sa Dios kanato. Dili ba ang atong adtuan mao ang gingharian sa langit? Sa langit, ang tanan labaw pa sa atong gilauman o gitinguha. Ang langit labaw pa sa atong imahinasyon. Kadtong mga nagtuo ni ining kalibutana, dili angay mawad-an og paglaom sa langit. Umukupot sa mga yutan o mga butang nga mulungtad lamang sa kadali. Dili nato tugutan ang atong mga yutanong butang nga mugapos ka nato nga maoy hinungdan sa pag-antos. Naara nato kung pilion nato ang temporaryo o ang walay katapusan. Ang atong pilion kinahanglan nga mao ang tumong sa atong kinabuhi. Aron mabuhi kita nga maayo alang sa ganti nga atong madawat sa langit. Nangandoy sa saad sa walay katapusang gingharian sa Dios. Atong basahon ang Revelation chapter 21 verse 1. Revelation chapter 21 verse 1. Unya nakita ko ang usa ka bagong langit ug bagong yuta. Kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta. Ingon man ang dagat. Ang bagong langit ug bagong yuta nagpasabot sa mahimayaong langit nga giandam sa Dios alang kanato. Atong basahon ang verse 4 aron makita ang pipila ka mga butang nga mahitabo didto. Atong basahon ang verse 4. Pahiran niya ang ilang luha ug wala nay. Unsa ang wala nay mahitabo? Kamatayon. Sanglit ang kamatayon gikan sa sala. Kini nagpasabot nga ang sala mismo nawala na. Sa ato pa, ang wala na'y kamatayon na pasabot nga kana nga lugar adunay kinabuhing walay katapusan lamang. Dili ba?
wala na'y kamatayon o kasubo, paghilak o kasakit. Kay nahanaw naman ang daang mga butang. Unya naglingkod sa trono miingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Busa isulat kini, kay kining mga pulunga kasaligan ug matuod gayon. Dili kini ang kinabuhi nga ato na sinati sa pisikal, nga tulo ka dimensyon nga kalibutan. Ang Dios nag-ingon nga giandam niya ang langit karon. Diin ang tanan mobati nga bag-o, ug siya naghulat ka nato. Ang atong mubo nga kinabuhi dinhi sa kalibutan, dili mulungtad og dugay, kaysa atong kinabuhing walay katapusan. Pananglitan, kung hatagan ka og higayon nga mopuyo sa US, hangtod sa hangtod imbes sa Korea, asa man ang imong interes? Sa US o sa Korea? Una-una nga nagpuyo ka dinhi karon. Apan sugod ugma, magpuyo na ka sa US. Kung mao ka na, magsugod ka sa pagkaton sa ilang pinulungan, mga balaod, ug mga gusto sa mga tao. Maguna-una ka, ingon ani akong kinabuhi, apan aron muhaom sa estilo sa ilang kinabuhi, kinahanglan na akong pangitaon ang akong kakulangan, ug maningkamot sa pagpuno ni ana nga kulang. Ingon ni ana kini nga kalibutan alang kanato. Ang langit mao ang lugar nga mabuhi ta sa kahangturan. Samtang sa kalibutan ang 30 o 40 ka tuig mulabay sa usa ka pagpamilok. Unya, bisan nagpuyo kita sa kalibutan karon, dili ba ang atong tinuod nga espirituhanong puloy-anan mao ang langit? Nagpuyo ba ko nga mahinungdanon, may ganti, ug nakapahimuot sa Dios alang sa gingarian sa langit? Sakto ba ang akong pagkinabuhi? Naghatag ba ko og dakong himaya sa Dios? Karon, atong pamalandungan pag-usab kining mga butanga ug pangutan-on ang atong kaugalingon. Ako bang gipili ang sakaron o alang sa kahangturan? Hinaot nga kita kinasingkasing nga mamalandong sa atong mga kaugalingon. Aron mahimong mga Kristiyano nga makapahimuot sa Dios. Gihangyo ko kamo nga magdala og paglaom ni ining mangitngit nga kalibutan ug mohatag sa uban og paglaom alang sa langit. Daghan sa mga tao kaniadto nga miingon sa pareho nga butang. Apan tungod kay ang mga tao karon wala nabuhi sa taas ug kulang sa kasinatian, kasagaran sila moingon, aduna gayud kalahian sa akong kinabuhi. Daghang mga pilosopo, siyentista, bayani, ug harianong mga tao sa kasaysayan, pila sila kabuok? Ang tanan nilang mga istorya konektado sa gisulti ni Solomon. Kailan mo ni Napoleon, bantugang bayani sa baguhang panahon, di ba? Gipadala siya sa isla sa Saint Helena. Sa wala pa siya mamatay, siya miingon, murag napakya si Jesus. Apan karon siya ang nagmando sa kalibutan. Murag nagmalampuson ako. Apan ako naginusara nga mamatay ni ining gamay nga isla. Iyang gipasabot, si Jesus daw napakyas. Apan nagmalampuson. Ako daw nagmalampuson, apan napakyas. Sa atong pagpamalandong niini, gihangyo ko nga kita musunod sa malampusong kinabuhi ni Kristo nga sincero. Karon kung mupauli ka na, pangutana ang imong kaugalingon. Naabagyod ko sa saktong dalan? Bisan og mosimba ko, ang ako bang mga huna-huna, anaa pa ba sa kalibutan? Kalibutanon na ba kaayo ko?
nga kulang sa mga hiyas nga gitinguha sa Dios? Gihangyo ko kamo nga mugahin og panahon sa pagpamalandong ug pagsusi sa inyong kasing-kasing. Pinaagi sa pagbuhat niini, maglakaw kita uban sa Dios matag adlaw. Padulong sa gingharian sa langit. Pinaagi niini akong tapuson ang sermon karong adlaw. Daghang salamat.